Dapat lang, remember Ito na naman that. po ang baboy nga na ay dimple. Olo dito ang baga. Bernie Bitokbitok. Yeah. Sa'yo sila. Hala, oy, grabe siya mabudot, so. And syempre naman, kasama niyo ang pinaka-feeling sa ching-ching at kwapa, Maria Feelingera. Yeah. Okay na? Uy. Oh, Fidget spinner. Fidget spinner. fidget spinner. Oh, siyempre, ito na po ang ating baby girl. Baby girl. Baby girl, Rai Rai. Good morning. Good morning. Da? Ba't sa akin magbudot sa Koreana? Ika number... 89! Ika number 89 nga pinakagwapa. Gwapa nga sa K-pop CDO. Sa CDO. Wow. Ala, uy. At least doon lang ka sa 88. Uy, ay pag inanak kay kabalo ba ka sa 89 kaya po to si Liza sa Beautiful Women. Kay Nobinta mo kunin sila kipilian. Grabe siya. Nobinta, isa ay ka-89. Is dili ulahi. Tama. Second to the Ano last. siya to dalas? Anong tawag yun, Rai? Paano, sino bang nag-survey niyan? Oljang? Ambot nila. Kaysa ba yung nag-survey na? Sinigawa siyang pangalan may si Rai Rai. Ika number 89 nga guwapa nga K-popper sa CDO. May importante. Eh? Dili importante anong kakaligo mo? Anong mag-ilis pa man mo kung dili importante? Ano gina-plancha ni mo yung bangs? Ay kung ginasichikayan ang dili importante yan. Congratulations. At least doon na ka sa 88. One step at a time. After 88 days, magkadulog mo ka sa number 1. $7:23 sa atong oras, mga kapamilya. Hindi po yan fake news ang number 89 siya. Truly. At siyempre mga kapamilya, sa lahat po ng mga Facebook nato nga mga viewers. Ayan na, yung sigida na rin may gala. Good mo la. Hapit na mo 100. Good Ayan, morning. 100 na. Paspas kayo ba, mga pila lang ka-seconds. Ang Tama. tumabot 203. Oh my God. Hello, guys. Muna sakto nga live. Kaya mag-live mo. Ginoo ko mag-live. Nara kayo mga 10 viewers. Undangya. Labi na kung niabot na kag pila na ka minutes. Tang imong viewers nara kayo po sa GIS 20 undangi. Stop it. Salamat po sa lahat mga na mag-icon naman nag-heart niya. Nakita lang sila karay-ray. Oh. Anyway, ito na po ang paborito niyong programa every morning. Magkatod sa inyong mga bata, sa inyong mga panon sa inyong trabaho. Maraming salamat po. Naglago po, nagbanda-banda ang MOR, GUGMANG, GIAHAK, Malagbunta. Thank you very much. Exclusive. Di na ito ilang-ilangay may gala. Di na ito ilang-ilangay may gala. Ayan na oh, ayan na oh. Ayan na gino, di na ilang-ilangay yun oh. Nanag yun oh. So, yun. Ah, Hindi ko bagdi lang ngayon. Sorry, nalangay na yun. Ito na bang ating letter for today! Programang ito ay rated SPG. Ito po, nakikita lagi ko nilala mo rin na. Lala. Samok. Check out ka lang. Ouch. Live ba yan? Ay, Ambis ako Idol magsabi. Rai. Idol Rai. Kaya nag-fan sila yung live eh. Pakit kita ba? Ana, di ba? Dirita ka rin, Ana. Ana sa ilong, talan niyo. Labay, kalukan. Sige, bot ang sugar dyan. Ay, naku, sakit siya. Gistorya sa English. Lauman. Gihawa ko kay. Gusto yung Sir English. Laong kay English mo. Gihawa ko. Yung chocolate bowl. Ito lang iyak. Di
kita. Mayroon nga lang mo niya, Brother Bernie, Bitokbitok, Maria Feelingera, and baby girl, Rai Rai. Da. Kung inyo magaling napili ang akong story karon, thank you very much. Congrats! Itago na lang ko sa pangalang si Tess. Unsa man ni Mike Tess? A or B? Tess for sure. Malamang Tessie ang long name ano yun. Pwede. MOR Neil Adman paminawon pero aminado ko. I'm such a playgirl. Okay? Ouch, playgirl. Mahiling magdula-dula. Sa playground. Tababae man siya. Okay, pwede. Pwede ito na ma-push na joke. Okay. Pasa sa joking comedy. MOR lagi ko'y dugay na nga boyfriend. Nga itago na to sa pangalang si Ken Ken. MOR first year college pa lang may mag-uyaw namin ni Ken Ken. Og MOR sa tinod anay lang bulag balik mi. Tungod na po sa akong mga sala kay gafling-fling kog lain lalaki. Relax lang. Grabe, sukayo. Yan sa ko'y pirmana check yan. Alaw. Moments of silence, kinagperma og check. Dalang. 1.2 or 1.3? So manay bag-o nga ballpen. Ito ka na nga ballpen ma. Para to kon. Ito ka ning mahalon nga ballpen. Medyo lang kayo may gala. Kung dako ang kuan, check eh. Mahalo na ballpen. Okay. Hello, we. Okay. Thank you. Ato. Sorry for that interruption. From the top. Layo na. MR! Makaadto man ko sa pang mga lalaki, pero si Ken Ken ang perminting magpabelen. Si Ken Ken. Magpabelen. Okay, mukha kabalo ba mo nga niabot yun sa punto nga niingon na lang ko kang Ken Ken nga biyaan na lang ko niya tungod sa akong mga sala. Apan siya nagpabilin gihapon kanako. Hala, oy. MOR! Abi na ako, nakonsensya na ko, og niingon ako ni Sal ko sa akong galingon, nga di na binuangan si Ken Ken. Apan nausap ang tanan sa diyang nanap ko na ilang lalaki nga itago na to sa pangalang si Charles. Na naman? Naughty girl. Abi na ako, MOR, wala nakabantay o wala nakabalo si Ken Ken. Nananap ko kapling nga si Charles. Apan dako akong pagkakuran. Kay kabalo di siya. O, dili nagsugo ng akong GUGMANG! Yeah! Boneless. Boneless bangus. Pwede ko mawala. Ken ang boyfriend. Their new boyfriend. Ikaw, check ka sa dami na. Mag-drama sa kasakuan. Ay lang, mga gato. Ikaw karong Sabado lang, birthday ni Mama. Pagkaluha ay nang busy ko nag-relax ko.
Sinanay kang malibad na. Tapon, tawag ko siya mo, bridge lang ka na. Ay, kanang kuhan mo. Isa mo na. Busy ba ka ni Charles? Si Charles. Wala mo ko nga sige mo kuban ka lang. Wala ko kuhan naman namin ka ng, hindi mo yung friends na. Delay to death. Rako, bro, kabanong, nagkaroon ako, bro. Luy-luy ba? Hey, babe. Yes, babe. Karong Sabado ba? Oh, sa may naakarong Saturday. Kalimot na sagda. Birthday ba ni Mama? Oo, day tuod, no? Siya nga, wala daw kayo atos balay. Ha? Nangita siya na ako, gyud. Kato daw yung giutang nga panty sa'yo. Hoy! Mana namang guding na si tita, nabayran na ako. Grabe siya. Nabayran na dito. Mana namang gud to. Quits namang gud to. Pwede kang- Saturday, babe. Oo, panihapon lang good. Yun Dinner sa pag nga, yun. banon daw tanga. No? So around 7 na siya. Tapos, live Wala ito man. Nabaday dinner nga alas 12 sa ulit. Malay mo, gibalhin ninyo. Sa bagay. Hindi man sa culture, sa family. Dili, sa religion. Bitaw, babe, Sige na. sorry. Karon pa na ako na-remember. Nakayas na Nag-expect si nun ko ni- Mama. Nag-expect si Mama nga madto ka karon sa balo. Di ay? Hmm. Uy, saan man ako? Busy man good kaayo ko, ana. Na-timing nga. Kasi yan mo Dili, mo kay trabaho. dili. Kay namin batch reunion sa akong mga circle of friends. Di ba ito naging bulan nag-reunion na mo? Kapilan mo mag-reunion nga Lahi batch? to. Dagan mo budget? Dili. Lahi man good. Katong kami lang man ba? Circle of friends lang na ako. Itong silang Anne, silang Georgina, Solan. Sila, hindi kami sila sa Sino mga gawas. bakali mo? Si Georgina. Si Solen? Si Solan. silang, Siyal. oo. Si Ann. Yes. Siyempre, Sila pag ninyo nga Lias. nakatukhang na bitoy mo mga friends, ano ba sila sa prisuhan ka na? Ikaw ba yung wagid ni Kuan? Ta, Surrender. karaman. Babe, Sure ka? honestly, mag-ani Babe, ako. karon naman Sabado ko, dili na ma... Dili mo good, wala pod ko'y choice. Kay gikan pa biya sila sa gawas niya. Aya pa mi magkita-kita balik niya. Murag yun na nga day nga naa sila. So ano girl na ako na. Relax lang, suko mo lang. Dili mo good. Wala mo nga kung pwede. Ikaw yung mga good yung ginapugos nga Saturday nga O sila dinner. naman pagka Jean Abaday gidayon. Lahi mo guni nga characters. Sige na. Kung gagahapon ba? Saan yung ito gagahapon? Nagulatab ako sa inyong gini na wala ka. Oh my God. Sorry. Sa panawsin mo, kanat bridge ka. Na-empty ang akong phone, babe. Sorry. Na-empty mong phone? Ay, sorry. Na-empty ang battery. Grabe, sad kayo. Dapat yun explain kayo. No, Nalubat ko, in short. Kada gani mo, 25 na mong cellphone, lubat ang 25. 25 Diba, na doon karaman. kay 36 ka charger. Na kay power bank, 65 Katuta na nabili na ako. Oh. As in, Aya pa ako naka-charge pag uli na ako sa balay. Promise. lubat ka pa mga selfie lagi sa Facebook. Ha? Di, late upload to. Late upload. Late upload. Nakagigabisihan, babe? Ha? Nakagigabisihan? Sika, nabuha. Si Charles ba ni? Abot diri sa topic na to si Charles nga ang ato arang mag-istoryan kay nalobat ko. Babe, sa kadugay na to, babe, kailan ako nimo. Kabalo ko Wow. nga, nag-ubal mo ni Charles. Naunsa ka man, uy, nga ina naman ni mong una-una. Babe, mag-as man may mag-uban ni Charles. Sa ba mo ang business? Sa ba? Kaya pag una-una, Anabi, ikaw sit kay, gakapraning na ka. Wala lang gani ko nakatubag sa imong call. Wala ko naka-reply mo na gini mong ginauna-una. Sa man ka, uy? Kasi, wala mo nang tanara galing ko ikaw, kay mamugat sa ringgit. Ang good kay kanay mong ginayaw-yaw di ha. Gapataka ka lag yaw-yaw. Pagkapraning diha, babe. Basta ano na lang, babe, nga, kumukiyon sa babe. Palangga, gigita ka, babe. Sagon sa ikuan ni mo, sa pagsakitan ko ni mo balik-balik, ano na nga, naragi ko paminti sa imong kiliran. Sus! Hagas man sa tika pasakitan, no? Hagas man sa tika binuangan. Ka-26 na ba ni mo masala, itong bago lang. Try ka ba lang? Wala lang. Wala Sorry kami ni sorry Charles. kung nagkunan ako. Please, ayaw na pag-think, ana, sunod ah. Sige na, mag-duty na ko. Bilang ng break, babe. Ah. Mag-duty na ko.
Of course, si best friend na yan. Ayot. Ay, ano ko pag niundang na kanan dyan? Hindi ka maluwi kang kinti. Nasa permintisin mo ka. Karoon na nasag ka. Sika do, karmahan yung ka do. Kaya natural lagi yung mga pag-advise ni Jane. Bes, Saman. nanasag ka ba? Sinanasad ko. Naramangid ko. Sa problema nimo. Dili. Saman. Sa pasabot. Nasad ko yung nga dunggan diri nga. Chismis. Sa naman sad na, ha? Nang lalaki, nasad ka. Ha? Kisa nasad na si Charles, uy. Uy, amigo ko ramang good na. Amigo, yun sila nag-date-date tungkol dito sa Dublin. Sa lugar. Asa ka kadungog, anak, ha? Kato si Rancel. Kanong yun si Rancel. Musa yun. Dahil ragid to siya no, masagap, ganyan po daras balit. Basta yun mga taga-admin. Uy, Bibitaw. Lupi, Ay, si... isa, shh, isa. Kabalo na si Ken. Amot lang tinaka-mention siya sa ngalan ni Charles, pero amot lagi nga no po sa tanan pangalan nga no po Charles to no. Feeling na ako'y feeling nga, miski gamay kabalog yun siya na. Chikahan yun siguro to ni Rancel ba? Ay, kaluoy ba ni Ken? Ano man na siya, uy? Sa man ka, wala mo kung may ginabuhat ni Charles. We're just friends. Texting lang, calling. Wala may ginabuhat. Relax lang diha. Kaka-tense man sad ka. Siyempre, magselos din na siya. Ano sa mukha, uy? Kasi magselo si Ken. Kasabot na gina siya sa ako. Okay. Wow. Kaila ko nimo. Ay ko si Katika. Ay po sa ba. Si Ken. Ano ba? Kabalo biya kaon sa siya ka-understanding. Best, dili may magdugay o pila ka years kung dili gud ko niya Kabalo na ko si nakasabtan. mong batasan. Wow. Ikaw, dugay na kita ng ila. Di kaya kagabago ba? Pagbago na, bi? So, kailan naman ka sa ako? So, kabalo na pud kaon sa iyong buhaton. Shut up ka na lang dyan. Pagli na lang lugar. Support na lang good sa ako. Ay, kusid Ay. Kabalo biya ka nga gwapa ni mo, friend. Sexy. Bulo ka, makagaba na. Hala. Sa kapila na nako ni buhaton. So, kadsugad wala pa ko nagabaan. So, I'm so confident now. Wala, sige, magulat ka. Mabot ra na karon. Good. So, gaminan ko nimo. May nako dito siya ko pala. Or namang yun ko ba nga. Kanay lang ito, kita ko yung nagkukuhan. Hindi ko pasakitan. Ikaw, sinsa kita ya, so tamanggol nga, ano ba na kong friend? Kinisan ako, burag, hindi siguro akong lalaki para sa iya. Uy, suling, ibarang maloy ka sa usuling, di tayo ah. At pagsabang ako yung nag-check ko sa iyo. Kagahapon pa, bis. Dugera ko nakabalok eh. Di ay? Ay, Dobi, sa man mong reaksyon? Tira ka? siyempre, sakit para na ako eh. Ay, oo, dugay na bayasan mo. Di bibela lalim na yung ani, kapila na betsa nakasalan ako. Kaluoy Kabalo sa ka, tingin. ang problema si mong amiga, kasi dagan na ebidensya, sige lang yapog dinay. Lagi, ano, nana man na siya eh. Dali man ka nakalimot sa pagkatunan ko sa iyang pad. Dali ka nagkalat ng mga brief. Oh my God. May nakaborda, Charles. Oh my God. As in? Charles Monday, Charles Wednesday, Charles Friday. So dito na ako naibawaan nga MWF di sa dito. Araw gabi? Dili po, MWF lang. Kailan man po nang sakuan. Ken man on Tuesday, Thursday. Sa tinalay lang bitaw. Sa kabalo ko nga, love you kaya na ko yung mong friend guy, pero feeling bitaw na ako, barag, I don't deserve this. Sana nga I don't deserve this? Sorry kay isa kong friend. Ako naging mag-sorry. Ambot ba eh? Nagtinaroman ta ko sa iya, pero Saan ambot ba? Mag-gibat na lugar ka. Magpadayon lang po nga magpabungol-bungol o pagbuta ang mga ni.
Kabalo kasi na ilang dugay na maging ako naging mga makipagbulag. Oo. Pero, ang problema po na ako, ani, hindi mo po na ako makaya eh. Nga mo pala yun sa iya, ha? Saan kanina to siya? Anang kuha kag buho. Tayo may matumagog si Kihor. Ato siyang ipabarang. Ay, di bitaw. Okay, Roy? Sige lang, siguro, ako lang siguro niinin dawat ng kamatulan na siguro, di siguro kami ginang para sa satusakay. Siguro na mas lain pang lalaki nga para gid sa iya. Kaysa tulad anay lang. Sakit ki, baby. Sakit ki, baby. Sakit ki. Grabe nga. Grabe. Nagdala kag kapo. Spell copy. CPO. Capo. Ito di spelling sa kapo. Kapo. Ano mo, oh, kanang dahil sa pulay ka na, ay, sorry, karunugin ko na ko, nalubot ko, may namasing tao sa inyo. Kabalo ka, may kinakailangan pa mo maka. Kung ano lang mo, diba? Para sa inyo. Ako ka lagi. Sige na, kabalo mo iba sa story sa tanan. Kada lang mo, babe, Babe, nalagi ka. naapod galing ka. Wala, ganina naman ko actually sig-text mo, kanat bilits mo ka. Aw, nalubat na sad ko, babe. Sorry. Samo ko, sige lang, ako kalimtan akong charger, akong power bank. Wala ako ka-charge. Sorry, wala na ako nakita yung mga text mo mag-aniday ka. Bit-bit para man tayo ako, sinigang di ako, nabugnaw na lang. Oh my God, sorry. Wala magod ko kabalo. Wala na ako Sila na. na may microwave, ato lang ng initon diya. So, Tapos ang ice cream, ano, nalanay na, wanay ice cream na lang. cream. Babe, sorry na. Wala man sad good ka nag-ingon gahapon. Nakita man nung tata nga magbisita day ka. Kisa itong nagatod sa'yo mo, babe. Ha? Wala. Workmate. Ay, workmate. Wala, hindi ko trabaho. Nakihitch ko sa akong friend. Kaya dari mo siya padulong, anak. Si Charles. Friends ba? Wala pa. Kapila na beti kagingnan. Silang Sulan. Silang Georgina. Silang Ann. Klaro mo ko siyang kotse ko doon ay nakabutan sa likod, Charles. Kabula ka, babe. Sila na lang. Di na taka gusto nga agoon pa. Bro, siya, saan man nga nang seryoso kay ka today, babe? Di na ako gusto pa nga para di na ka problema nga mamakak pa or kuan pa. Sinamakat na unsa man ka? Walang mong good. Check my phone. Oh, low bat. Oh, kita ka empty. Diligaon. Saman ka? Baby, mong polo day, babe, na-disalign. Ha? Na-disalign. Nagtunong ang mga bangag. Babe, ako na lang mo give up, babe. Siguro, dili lagi siguro akong lalaki na para sa imo. Unsa give up, ha? Unsa ni mo wala, I I don't get it. I hate these lies. Maglagod ko ani nga mga kuto. Ato na pag irokon, be. Kabalo ka din Lies, what are you talking about? Sa bana, ha? Gata ka, nasad Kabalo ko ka. siya pasabot, babe. Nakapraning nasad ka, mo Kabalo ka. babe, kabalo ko what's going on. Ikaw si Charles. Inaangay pa nga magdinegoban pa. Ako na mo give up. Thank you sa tanan. Ay kabala ko na magpalayo. Ikaw ba naging-break sa ako, ha? Oo. Ako nagipag-break sa mo. Ang gikapoy na ko. Gikapoy na ko yung nga sitwasyon. Oh. Cry. Drama. Oh. Magilag-gilag man ka. Di ba yung manang gusto? Dinanta ka nga mundang man ka, di ba? Tama, magilag-gilag man ka. Ay, kung inag-love ni mo siya, kaya kung love ni mo siya. Katilanay mo nagibuhat.
Ambot, ano ba? Bro, di mo na ako kaya nga, di ko kay imagine mawala si Ken sa kuha. Ano ba? Ano sa magkamabago? Antusa na, bumanay mo sa lana, no ganda tinga. Sao ng mga sunata. Kika lang. Jay. Kika. Talented gyapon kay no. Muna nakalamin na balagay mo sila TJ ba? Nga musulat dito ba? Si problema nimo. Ang gilak-hilak ka. Mas. Ano lagi? Alang, si Ken, Oh, nga naman. nagipagmulag siya sa ako. Mauna diha. Muna akong gingon, gaba. Wala ko kabalo kung ano na ibaan niya about kang Charles. Ikaw siguro nag-ingon-ingon ba? Ikaw siguro nag-ingon-ingon ba? Kapila na takagignan, di ba? Nga dangin na na imong kuan, kinaiya. Sakit kaya kay Ken, no? Ano man ka, Oh my uy. God, sabi na ako kaya na ako. Di man din ako kaya mawala si Ken. Nga. Awa na. Ayan, imong aping. Nang hupong na. Dili na ko. Dili na gin ko. Sana lang na ako ni. Niya si Charles kay mura na magapalayo sa ako. Tapos, saan na nimo? Ang buhat. Sa akong buhaton man. Oh, sorry na kaya ko ni Ken. Meaning love din mo si Ken? Yung ano, inarap mo Siyempre. Tapos? Kumano kang Ken, siyempre. Ano anong ga, inana ka, anong ga, tabok-tabok ka sa lain. Ambot. Kasi ambot. Wala ko kabalo. Hindi lugar na. Last man. So nakasako. So yun, sorry. Sorry nakasako. Kaya ako padig na din. Napunan ako pa rin balik-balik ng lingan. Sama. Uy, Ken. tanda na. Ken. Nang yan, di pa mga dali. Ken, gusto lang ko mag-sorry. Ining, why are you here? I just Mag-sorry want sa... to say sorry. Sorry sa asa. Sa akong mga nangabuhat sa imo. Kabalo ko nga, nagkasalagid ko, pero Ken, love biyagid ti ka. Sabi Wala na pa lang- diba kung sa ti ka ka-love, Ken? Tess. Tinan naman kapilan na eksena ni. Diri gyapon sa balcony. Ato bangan aning kanal namo diri. Kapilan na ni tabo balik-balik. Ken, Nga promise, ni, last na good makasala ka, Ken. mag-sorry ka, mga inang pasala, di makasala, balik-balik. Ken. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot. Ken, Kapoy na ni. promise, last na good ni, dili na magbago. Promise, Ken, promise na good, Ken, magbago. Anong gahubuon ni mo akong shorts? Please. Isa ka akong shorts! Ay ko atik-atikan. Ken, bago ni mga shorts, kabalo ko. Yes. Pwede ba tagasan natong space sa itong mga kaugalingon? Ken, dili naman na kailangan kin mag-promise. Karong tak na, promise, Gusto man magbago ako na ano ko, mo- wala na. Dagdala na ko Ibalik-balik charger, na lang yung mga istorya. power bank, dili na gid ko ma-empty. Wala na yung magatod sa ako, Gikapoy na ko, Tess. Ken, please. Gikapoy na ko ano yung mga pabalik-balik lang ng mga sorry. Di na ko mo outro. Ikapila pa. Kapila pa kung nimo ilod ilang balik-balikon, ha? Can promise. Karon nag-promise for the very, very last time. Panahon pa na ni Erap, nag-Gloria na lang, nag-Duterte na lang. Mao gihapon na imong istorya. Change is coming. Oh no, change has come. Please.
Boss, ang undangin na ni. I'm so sorry. Panguanay mo mga panty diya sa aparador. Panguaan na. Kabalo ko ni mga gamit na kay ni gamay pa man sa unang dako naman kay karon. Mga tas-tas lang gyapon ng mga gadya na. Pero kuan na, kuan. Kani mo mga gipanghatan o panguaan na tanan. Tanan gamit diri panguaan ninyo. Ay kadyo lang. Di mo nini ako. Kuna amo maguning balay ken. Sorry. Nakipuyo naman din. Okay, problema, mahawa ko. Okay. Hoy! Pasaylo ako pero... Undangon na natin. Please, Ken. Ayo, isaka kong shorts! Isaka kong shorts! Sorry. MR! Wala na nakipagbalik si Ken kanako. Kasi kung sa paman ang akong mga saad ganiya, apanawala na ganiyang pagsaling. Unsa akong buhaton para mabalik ang tanan. MOR sulti ko sa kong anging buhaton. Bagagnaw nga babae. Manghimuta sa siya. Nahapol pa rin. Hi guys, grabe kayo nga drama, may gala aperti kayo, apertes. Bye.